So. Sus, tanawa lagi ba? Mao na, kay mahurot ng mga baki pasing parte pangagmaya, bunalan. Sus, lamian ng bunalan oy. Soko, kay wa may kuha. Apa direk bunalan ko ang agtang nimo. Ay, let's go. Kung bataa ka ba, kanang baba ni mo ba? Sige, ikaw mo ihapa na ko ng tubig ron. Samukan mo gay ka. Akaw, pauli dito sa inyo akaw. Para na masugo imong ginikanan dito. Sira kaglaglaag ba? Dahil sudan ba, pero muli ko. Anong ako yung muhatag sudaan ni mo? Ngano, anak ta ka? Anong pauliyon ko nimo, papati ka? Let's go, baba ng bataan niyo. Paulion kita ka no. Kay kauban diri kung saong ka diri. Pa akong gagbitin diha. Ikaw ulit dito. Kanang baba ng bataa ka ba? Lami kay kumuton ba? Kadungo garon. Kadungog kayo, kay di ko bungol. Ngano man? Mamao dyan mo naong anak. Ay, galasgaw kang bataa ka. Unsa mandak po na ko. Ayaw na, kang bataa ka. Hadlok mo na yung kitag parihan ignaw. Samukan mo kuloy. Oy. Giunsa naman ta ka diha? Nangita ko sa kong cellphone ba? Kay nawala ba? Nangagas sa silpo na. Ikaw mataa ka ha? Dugang-dugang ka sa init sa kong ulo ba? Misalong drikulo para mabugnaw na yung ulo. Sus! Kalami na lang mo idasok sa tunaan niya mataa ka, oy! Sipat mga kol. Oy, gaw. Saan mo gaw? Ngita po kagbaki, gaw. Nga gaw, nawala akong cellphone gaw ba? Ambot, asa ka trapit nahulog? Na, nga. Nahulugan mo kong kwarta ganina, gaw. Buta ka sa pugin nahulog, no? Sus gaw, wala unti laing tao nga ni Agi diri agaw. Bata raman to gaw nga sipat kayo. Katong bata, gaw, nagduda ko ato. Murag maurot yung nanguha sa kong kwarta ba? Ako gaw, but dili ko mo to nga mao to'y suspect tong bata gaw. Kaya kung naa pa to'y cellphone, sibat na to. Oo, gaw, asa naman ka gaw? Nagtuong ko tong bata, gaw. Dong, alera, god. Balik lagi ka kol. Ikaw ka kita sa kong kwarta, no? Ay kung tudua ko lang. Asa kong kwarta? 500 ba yato? 100 nabilin kuloy. Tanawa, daan ko palagi yun. Ganun 100 naman lang na. Palit og sudan ganiha kuloy. Berarti yung buguyan yung bata. Kano amin na ba? Dara kulo. Well, salamat Drakol. Oh, salamat kayo. 100 lang nabilin. Sus, gaw. Pastilan. Ang bata gini nakakita sa kwarta, gaw. 100 lang nabilin. Oy, basig imong cellphone na. Mo to'y nakakita. Tuwa na yun. Mao ba gaw? Dong, ikaw may nakuha sa kong cellphone? Kita ka tong dakog agtangkol. Oh, kita ko, nga naman. Mo to yung nagkuha sa imong cellphone kol. Kita day ka. Kita mo lang. Ay, galas gaw, ni sa agaw. Sayang kay na iPhone rabi ani.